Ayay, nanapod. Mo ni ninot ka challenge da. Challenge din akong asawa ni iyana na ko, mas itsa na ko. Yawat na lang mutubo to mataas ba. Love! Love! Ah! Ano din ba? Ito ka! Ay, ikaw na po nagkaon lagi. Nakangkag ako nimo kay ka nambog ako nagdaot. Oh, sige, pagkakaon po. Susuon po gana ko nagkaon ko. Bukat kay kang patong ko, di may nang balance na. Mura lagi kag napaos lagi. Usap. Mura lagi napaos lagi. Paon maduga sige ng Armalite. Armalite. Oo, baka si Armalite. So natin challenge sa bago kanang murag alsahon ng kuan ba? Kana? Ang alsahon ng kanang uyab. Unsa uyab ta ka asawa? Sawa ko oy. Napaos ka as in. Perti na ko pinuumay lagi tong Armalite lagi. Paos ka gamit kang tingog. So ako rin nindara sa video ron kay murag paos man ka. Mao na? Oh, mao na siya. Susundon na to. Atong kuanan nato ang pakita atong mga fans nato Ya nga. kadaog ka. Kada okay. Kinalang imo, kinalang kusog nimo ana si 20 hurot pwede mo. Yo, dako. Pantay ka. Sige, ato sundan. Sige. Ay kana di ay. Kana ra, dali ra na sundon. Oh, sige. Ikaw ba mo kuan, di man ako. Gani. Sige. Sige. Samne buhaton rin ron. Ha? Uti buhaton una. Ana ka kanang maanar ka, maanar ka. Ana? Mugahi ra ka ba? Mugahe? Mugahi ra ka. Oh, dili na. Maanar ka. Ana. Dili. Dili mo kiyo day ana ra eh. Mugahe era dili mo tanira pang mata. Dili. Sige. Dari basta ra. Tubang ko nimo? Ana takilid sa mura pag. Ana? Ay malayo mo to Valentine's Day. Ana lang. Ana? Ana lang. Ana lang. Ana. Pagayay mo kuan ha. Pagayay mo kuan ang imo. Sa magayon. Lawas mo lawas. Oh. Lawas ya. Yeah. May madaog ta kada. Nakatulog ka ron? Ya. Balik eh. Boleh wala kay kusog dere. Ay, klaro. Para ka kung kusog bata. Yes, sap. 4 3 2 1. Di pa ka matuyok lang. Sige, daay. Itsa ka kusog. Bukatan ni mo jud oy. Nga, mayati ka, oy. Asin? Itsa ni urang. Pila timbang nimo? Wala mo ka sa sintas. Kwintar kapit. Spitay no ibigro ka. Dili, oy. 49 ipik kapit na lagi. Bali diri. Asal ka? Ge.